Gusto niyo po. Kasi trailer lang.
Salamat. Boss, thank you po.
Makan. Yes, sir. Baka. Betul-betul. Tama na naman si Dalan. Tutupan. Ano na lang ba? Ano po ito na?
Ada, thank you po. Oh, thank you. 1.5 ni Kuya. Thank you po. Eh, 1/4 sa Aliyaw. Kagaya po isa mo. 200. O, sige ko, 180 na yung uulingin na mo. Una mo na ito, ang Kuya. Deme 320, Kuya. 320. Nina mo. Bago. Thank you. Bito ko lang tabi ka na. Bito ka lang yan. Sakay mo.